the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang panaghiuli na unta nining mga nanagbangi nga mga leaders aron makabaton na tag tinuod nga kahiusa ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato pinaagis pagpalit og mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan matag adlaw. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga nangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himua nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug lig-una kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Niining higayuna si Samuel nag-alagad sa Ginoo ubos sa pagdumala ni Eli. Niadtong mga adlawa, panagsa na lamang mosulti ang Ginoo ug dili na sagad makita ang panan-awon. Usa ka gabi ni ana si Eli nga halap na naghigda sa iyang lawak. Natulog si Samuel dito sa santuaryo sa dapit nga gibutangan sa sudlanan sa kasabutan. Sa wala pa mokadlawon, samtang nagsiga pa ang suga, mitawag ang Ginoo kang Samuel sa pag-ingon, Samuel, Samuel, ug mitubag siya, di ara ko. Ug miadto siya kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir? Apan si Eli miingon, wala ako magtawag. Balik pagkatulog. Busa miadto siya sa iyang lawak ug mihigda. Apan ang Ginoo mitawag pag-usab, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mibangon ug miadto kang Eli ug miingon, unsa may ikaalagad ko kanimo, sir? Apan miingon si Eli, wala ako magtawag kanimo, anak, katulog pag-usab. Niining tungura si Samuel wala pa makaila sa Ginoo ug wala pa ikapadayag kaniya ang pulong sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitawag kang Samuel sa ikatulong higayon. Mibangon siya ug miadto kang Eli ug miingon, nganong gitawag mo man ako, sir?
Unya nakasabot si Eli nga ang Ginoo mo'y nagtawag sa bata, busa giingna niya si Samuel balik og higda ug kuntawgon kapag usab tubaga siya, sulti Ginoo kay mamati ang imong sulugoon. Busa mibalik paghigda si Samuel. Unya mitungha ug mibarog ang Ginoo nga nagtawag sama sa ubang higayon, Samuel, Samuel. Ug si Samuel mitubag, sulti Ginoo kay mamati ako kanimo. Midako si Samuel ug ang Ginoo naguban kaniya ug walay nakawang sa tanan nga iyang gisulti. Ug nagtuo ang tibok Israel gikan sa Dan ngadto sa Berseba nga si Samuel propeta sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtumang sa imong kabubuton. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtumang sa imong kabubuton. Nagahulat ako sa Ginoo, og miduko siya ngari kanako. Bulahan ang tao nga nagasalig sa Ginoo, nga wala magsimba sa Dios o wala mahisalaag ngadto sa bakag. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sakripisyo o halad, wala ka mo buot. Apan mga dalunggan nga inablihan, aron pagsugot sa imong gihatag kanako. Halad nga hinurot pagsunog, o halad bayad sa sala, wala ikaw mangita. Unya mingon ako, ani anhi ako. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Sa basahon gisulat alang kanako, ang pagtuman sa imong kabubuton. O Diyos ko, mao ang akong kalipay, ug ang imong balaod, ani sulod sa akong kasing-kasing. Ani ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton.
Ginoo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Ibayaw ikaw, Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babae ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot o gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nag-anto sa nagkalain-laing mga sakit o iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Hesus og milakaw, migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakita nila siya miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Hesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay. Kinahanglan walihan ko usab sila kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga o gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Hesus mao ang modelo sa kinabuhing Kristohanon. Mao na ang kitang tanan, ang ato yung misyon o ang atong challenge mao ang pagbuhat sa mga buhat nga gihimo ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan. Gisunod ni sa mga apostoles o sa iyang mga unang disipulo, nya ila ning gitudlo sa ila sang mga successors hangtod karon nga na-establish gyud formally ang simbahan. Nya unsa maning maong buhat, ang buhat sa pag-ayo o sa pagsangyaw sa maayong balita o kining pagpapahawag mga yawa. Gilingya imong tupad ing na nagbuhat ka na bang healing, preaching o exorcism. Ana kadaghanan nato wa kita nagbuhat nga naman tungod kay wa man sad ta maminaw sa Ginoo og unsay ipabuhat. Muna si Samuel nga bata pa gisangpit sa Ginoo, ang gisulti sa pari si Eli kadtong pari nga iyang giserbisyuhan, ingon siya, musangpit gani siya usab nimo ing nadayon ania ako Ginoo, mianhi ako aw sulti Ginoo kay maminaw ang imong sulugoon. Nya kita karon kay dagko naman ta, dili naman mo sangpit ang Ginoo nato dito sa atong higdaanan kanunay, kita na mo anhi dinhi sa simbahan. Nya ang atong gianhi dinhi wa ta mo anhi aron ang Ginoo atong pugson nga maminaw nato.
Kay usahay gud mo anhi tag simbahan, mo anhata para karon hapit na sad ang gasugod na bang nobinaryo sa Santo Niño. Daghan na sad kay nang moadtog Santo Niño sa Basilica. Ambot og unsay giadto, kasagaran nato inig adto, gusto ta nga ang Ginoo mo'y maminaw nato. Mura baliho nato ang sa titubag nato sa Salmo. Ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Lahi man ang ato, inigadto nato sa mga lugar nga naay atong gituhuan nga milagros Ginoo, moingon dayon ta ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagsulti nimo unsay akong kabubuton. Ana or mas grabe-grabe moingon ta ania ako Ginoo, mianhi ako aron pabuhaton ka sa akong kabubuton. Ayuha ko nining akong sakit. Wag tanga ning mga yawa sa akong kinabuhi. Hatagi ko kalampusan sa akong mga tumong sa kinabuhi. Makapasar ta ko sa board exam. Makatrabaho ta ko sa gawas nasod. Mabuutan na unta ning akong bana. Kining akong mga anak, mabuutan na unta ni. Kining akong manager, dili na unta ni magsigig pangasaba nako. Kining pare, dili na unta magsigig baligyag slat. I-appeal ba na ninyo? Ang pare sad nga sigig misa, Ginoo, mudaghan unta ang mopalit og slat. Unsa kinsa kay donggos Ginoo ani? Maglibog ang Ginoo ang Ginoo di man gina maglibog kay Almighty man na siya. Pero ang nindot gyud ay kinig yon niya, mianhi ako Ginoo, sana ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Ya isulti na yus Ginoo unsay iyang kabubuton. Ako mo nay akong usual nga isulti kada buntag. Ania ako Ginoo, mianhi ako, ampo na nako aron pagtuman sa imong kabubuton. Nya kasagaran gyud isultis Ginoo, kanaog na kay magmisa na ka. Misa dayon ko. Igabot sa nako sa misa, Ginoo, ni ako sa misa, mianhi ko aron pagtuman sa imong kabubuton. O mao ni ang iwali ha. Ana. Nya taud-tauran may ngonen i-appeal ang slat. Ako sang i-appeal. Nya inig sunod na sang adlaw, Ginoo, minus kayo ang halin. Ginoo, ayaw lang og ka-discourage. May nalang nang naijutay kaysa wa sagdilag jutay basta kanunay. Di ba? Sige lang sa ko. Ano di man ni mamalit ang tanan, Lord? Nga pulos man tanan sila naminaw. Siya, wa sad nako sila sugua nga papaliton. Ako ra may gabuot. Tanawag papaliton na nako, di ba mo palit gina? Na mo kalit lag abot ini. Padel, karon pag ko kapalit. Ako nganong karon pamasag ka ni palit nga kadugay na ning slat. Hay man ka nagpuyo, anara ko des unahan padel. Karon ra gyud ko kapalit kay nakonsensya na gyud ko nako gitandog sa Ginoo. Ana ra sad ko. Salamat Brad. Basig hapit na ka mamatay. Dili ay di sa kumusulti ana. Mo na nga do na natay halin. Ingnon inspired ba sa kus Ginoo isulti na ha og pila na halin kay transparency man na siya. Na sa atong SBF dag para sa kumbinto na natay halin nga 7,253 ka slots. Pakpak. Niya sa atong special slot nga Healing Joy of Santo Niño or HGSN para ni karong atong pista Santo Niño na nasa tayhalin nga 1,031 ka slots. Pakpak yapon. Ang atong HGSN napay 18,969 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya kanisang SBF Dag or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces
na apay 52,747 nga tag 500 pesos per slot. Nya ako ding ipahibalo din nga na usab ang pizza sa atong pista sa Santo Niño dinhi sa atong simbahan kay wa nako makita or wa ma-remind or wa makita dayon sa atong sekretary nga naa di ay atong nadawat nga schedule outside the parish karong 27 nya layo-layo siya tuwa sa Malabuyok. Kani sa kong taga Malabuyok nagmisa ko last year January, nagmisa ko sila ditong pista kanang kapilya dito. Pagka wa pa matingal ito February or first week of February this year or last year, ni anhi na sad kay magpa-schedule na sad karon pitsaha nga tungod kay mura kong naratol og naikog sad ni kalit kong ingon sige okay na ko ana last Saturday of January 2024 nakubuhi pa baka ko ana no pagka November siya pader hapit ng January ana nya wala pa kay taka foresee nga dugay sa kay kung nakahuna-huna nga ang atong pista din last Saturday sa diay mo na ato nang himuon sa first Saturday of February ang atong pista pizza 3 sa Pebrero nya magsugod ta sa atong nobinaryo pizza 25 sa Enero karong 25 may sad matagaan og taas-taas nga higayon ang atong mga sinolog ang sana competitors labi nas barangay competition level barangay level nga competition tagaag taas-taas nga higayon sa pag-practice niya sa ato sang mga pag-decorate din para sa Pista Santo Niño di sa kita magdali-dali niya dili sad ta mo lapas dili ba mo sana mo overlap sa nobina sa basilika kay may nang ang gustong mo simba dito labi na inigdayon na yung pista makaadto gyud kay magnobina sa tadinhi nya dito padong magpista mura magkuan kung sa tawagan na kaning anti-climactic dito mo climax na ang selebrasyon nya kita din ni sugod murag dili kayo nindot no murag blessing in disguise nga permanentiho na lang ni natong first week of February first Saturday of February kay murag nindot kay ning arrangement sa in relation sa ato yung main celebration nga tuas basilika haron kita din mura gitag eco mura ba kana bang kung sa kuan pa na tubig ripple lang ta ripple ba di kita maoy main actor na so usan is akong napamalandungan na karon mga igsuon itang tanan sama ni Kristo sama sa mga apostoles sama ni San Vicente Ferrer pulos kita gitagaan ni ining mga gahom gikan sa Espiritu Santo nga gihatag ngan hinato pulos kita gihatagan ni ining gahom sa pag-ayo sa masakiton sa pagsangyaw sa maayong balita o sa pagpapahawa sa mga yawa naagi na nato kitang tanan gilingi ay mong tupad ina gamito na ni natong atong gahom sige ina ba nagamiton tanani kay mura wa kay takagamit ba pero naa na natong gahoma lain-lain lang level lain-lain lang ang level ba pero naa gina nato tanan unsa ra may atong unang buhaton sama ni Kristo sama sa mga apostoles sama sa mga santos nga atong gipang-enthrone canonically sa mga altars nato sa simbahan ang una gyung buhaton mao ang makanunayong pag-ampo kana bang total surrender to God constant communication to our God mo na si Kristo diri sa atong ebanghelyo bisag daghan kayong tao bisag kapoy kay siya mangita gid siya higayon sa pag-ampo ngadto sa mingaw nga lugar kanang
doon na kita'y time to pray. Ang nakaapan magod nato kay time to text, time to video call, time to game, time to surf, pero why time to pray? Ngilingay mong tupad, inakapila ka mag-rosaryo kada adlaw. Ano? Kamuta na. Di ba mo ingon na, wapajud ko ka rosaryo. Oh, kasagaran. May landing ato din yung mga suki kay muanhig yung sayos buntag. Amot kanusaan ni sila muhilom, pero sige yun. Mamaya na, nindot kayo. Pero dili man na rosaryo ang pag-ampo. Kanang pag-rosaryo, usa lang na ka-devotional prayer. Pero ang tinuod nga pag-ampo, in addition sa atong devotional prayer, kana yung kaabli sa atong kasing-kasing sa mga pulong sa Ginoo. Abli ba? Dili kay magsigi lang tagdiktar o niya ang atong gusto mao gi atong isultis Ginoo. Dili ablita. Kung naa kay cancer o abli kas Ginoo, moingon ra gyud ka Ginoo, magpakimo o dili. Ana, moingon ding Ginoo, ay lang sa karon, tiangano man, karon ra kang gabi ikotob. Oh, di ano? Okay na kayo, ano magasto-gasto pa makakaroon na malanday kang gabi. Oh, di kuan kayo, igo kayo sa kamubutos Ginoo. Ang pareha niya ka atong nangamatay nga akong nailhan nga nagdialysis pagkabuntag niya, namatay di pagkagabi. Di gasto kay to, giaplan tong gipalit og slot, di wa na. Ka benepisyo na to kay wa naman sa to magamit kay namatay man sa pagkagabi. Oh, doon na say nagpa-bypass dire. Nus aman ang bypass karon hapon pa der, hilogi lang sa ko kay ingomang doktor nga basay makagawas na ko mga 3 days after, di man kuno kay ning major bypass. Kung sa di major bypass man na pagkahuman dayon the following day ingon dayon ang anak pa der, wa nas mama nako tanawa. No, di ba? Wa man ganay siguro karon ga simba mo dinhi nya moingon ko palit mo slot ha sa di pa mo mouli. Ayaw kay ipalit pa ni nakog tambal nya mabanggaan ra di kagabalhabal di sunahan. Og maminaw kas Ginoo moingon ang Ginoo ipalit nag slot di ni palit ni adto kas opisina igog yung niagi ang habal-habal nga mobangga unta nimo. Nya nadugay maglista ang OR mo to nagdaan na kas OR dito sa unahan na crash ang habal-habal. Og diagi pa ka, o pa ka muhapit og palit og slot, igo unta ka ato. Di ba tayo joke lang na yan? Ang mga kuangkuan ko, istorya ka, hasta ka na pa der, mahibawaan na to. Yes. Hibawaan magini mo, kanus ang maglinom. Hibawaan magini mo, kanus ang bagyo. Kung maminaw lang itas Ginoo, pero kuwang man tas pagpaminaw. Mao na si Samuel, mitubo, isip, matod pa diri, why nagmakulang sa iyang gipanulti. Ang tanan gyud nga gibuhat sa Ginoo iya gyung nasabtan. Ngano man maayo na kay siyang maminaw sa Ginoo. Ang Ginoo mga igsoon kanunay ginang mosulti nato. Nya unsa may makapapahawa siyawa kaning duha kanato kagahom ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo sa iyang ebanghelyo ug ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Naa ganit aning duha ang pagsangyaw sa iyang pulong o pagbuhat sa iyang kabubuton, way yawa nga mobarog sa atong atubangan. Oh, kana ding kaaway, yawa man na, giyawaan man na. Unsa may pulong sa Ginoo, higugmaa imong kaaway. Oh, kung imo nang ingnon siyang I love you. Unya, unsa pag pulong sa Ginoo, pakana ang gigutom. Gigutom imong kaaway, imong gipakaon, mangaway pa to nimo. Ha? Tubag. Oh, nya nagmasakiton siya. Ikay ni gasto dito sa ospital. Mangaway pa na nimo. O di waktang ang yawa. O nya kay ikaw wa man ka maminaw sa Ginoo. Naingon man ko, mirisi gigabaan na ng panuway, gigabaan. Mirisi siya. Wa ra ba ikabaya mahiraoy bayra sa mamatay. Naara ba kay kwarta? Unsa man tabang ito? Ha, ako'y mutabang. Siya nagsigdaot nako, ako mutabang ko. Niyabag ka diha, tiwasan ko ng panuwaya na. Adi mo sabot ang yawa. Di ba? Pero gasto Moingon din tong imong kaaway, kinsa mo din ibayad sa ICU? Sa sikuan. Brad Luloy.
Namang gibayran man niya na napamantay kaso niya ato man na siyang gikiha. Ayun siya nga haluoy siya nimo kay wa kita ikabayad. Na human na to nya ingon siya nga di lang kuno kapasultihan pero ako lagi ning gisulti muhilak rin tog maayo nya igawas ato Brad magbrad na to ba di na to ingon animal ka Brad salamat kaayo ha ako lang niya kang bayran kung makakwarta ko nya mutibag sa Texas Brad Loloy ay na lang ako na asis kay Ginoo may nagsugo ato Ginoo sa tingali mo bayad ana love you wa na atras ang kaso wa na absuelto naman unsay titawagan na kanang dismiss di wa na mag-away unyag buhaton na ni Putin ngadtong Zelensky Brad sige maning gubat Brad iundang ko na ni kay nakaamgo ko nga luoy kayo nga atong katawhan ingon sad si Zelensky ngadtong Putin sorry kayo Brad ha ka sukol-sukol sa kunimo bitaw daghan na kayo nangamatay sa atong mga igsoon ato ning hunongon sa mag-abot ta Brad adto ta sa kuan United Nation atong i-declare dito nga peace na ta sus pakpak na tibuok kalibutan yes salamat kayo nga mo deklarar sang taga Hamas nga oy kanang Israel sorry kayo ha nga daghan kay migipatay nya daghan naman kayo nang matay diri magsabot-sabot ka tao ang saon ay nangamatay naman ning atong kuan mura magniingon ang among Ginoo diri nga hunongan na kay usara na ang kinabuhi inyong gipatay inyo ra sa nang igsuon magsabot-sabot dayon maminaw sa Ginoo maghigugma ay magpasaylo ay oy mamakpak ang tibuok kalibutan di ba labi na gyud mo ingon mo ron tanan nga naminaw mamalit na katagslat di na lang nito dugay-dugayon ay sus pakpak day Padersiano 179,000 ang atong subscriber sa YouTube lang daan subscriber na 179 mamalit og slat tagsa ka slat asos pagsunod simana puno na sa slat nindog lang ta pagampo sa katawhan mga igsoon itugya nato ngadto sa langit nung amahan ang tanan natong mga panginahanglan sayod kita sa iyang way sukod nga gugma ug gahom busa mo ingon kita manggiluyong amahan luwasa kami Manggiluyong amahan luwasa kami nga taliwala sa mga pagsulay ug mga kalisdanan ang simbahan sa kanunay mosalig sa Ginoo magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga ang Ginoo mohatag og paglaom ug modasig kanila nga nagilaid sa kalisod sa kakabos sa kagutom nga tungod sa dili makiangayong paagi gihikawan sa pagkaon sa panapot o kagawasan magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga sila nga naguol ug nahangawa makakaplag og kasiguruan diha kang Kristo ang ilang matuod nga dangpanan magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga sila nga nanag-antos sa mga balatian ug nabugatan sa ilang mga palasunon makakita kang Hesus diha sa ilang mga pagsulay magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga si Halangdyong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy magampo kita sa Ginoo manggiluyong amahan luwasa kami nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi malikay sila sa mga kadautan
ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mangiloyong Amahan, luwasa kami. Nga ang mga nangamatay, ug sila nga nagbangutan sa mitaliwan, makakaplag ug paglaom ug kahupayan diha sa nabanhawng Hesus, magampo kita sa Ginoo. Mangiloyong Amahan, luwasa kami. Makagagahom nga Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nga anha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan, pinaagi niini motubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon,
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Apil na sadtong wanay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo ngalan sa mga langit, pagkay ko ng iyong ngalan, uabot ka na ang iyong giharian, matuman ang iyong pagod, hindi sa'yo ka mayroong salangit. Ang kalanod na mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasayuan kami sa among mga sala. Ayon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang imayan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apalipamulong lamang ug mamaayon ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nung gahom. Makaayog masakiton, makapapahawag mga yawa. Mahitabo ra ni kung kanunay tang maminaw, kanunay tang magampo, kanunay tang maminaw ug mutuman sa kabubutos Ginoo. So padayon tang mamalit og slots, ang atong SBF DAG na apay 52,747 ka slots, 500 pesos per slot. Ang ato sang special slot, Healing Joy of Santo Niño, na apay 18,969 per slot, 69 ka slots, 18,969 ka slots, 100 pesos per slot. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, namulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. At tunay ko nangamahan ng anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbaho.